Alang sa mga buot mosulod umugawa sa Tandag City sa Surigao del Sur, kamo ang mugasto sa rapid test kagi kinahanglan sa syudad. Apan miani kini og reaksyon gikan sa mga residente. Anang report ni Jandy Esteban. Gibawalan una sa lokal nga panggamhanan ang mga tao nga musulod sa Tandag City nga walay rapid test kini tungod padayon sa pagsaka ang COVID-19 cases sa syudad. Base sa gipagulang advisory sa ilahang Facebook page, mismong ang mga taong musulod ug mugawas sa syudad lakip ang authorized person outside residence kon apor ang mugasto alang sa ilang rapid test sukad ni adtong September 21 base sa executive order ni Governor Alexander Pimentel. Base sa komento sa comment section sa mga post, nag-uol ang mga taga-Tandag, gumikan naglisod na gani daw sila tungod sa pandemya, mudugang pagyudaw kini sa ilahang gasto. Wala pa usab giklaro kung kinahanglan pa magpakita og resulta sa rapid test kung igo ra mulabay sa Tandag aron moadto sa ilahang syudad sama sa dunay mga i-deliver. Gipahibalo usab sa LGU nga dili una sila mo issue og letter of acceptance para sa mga muuli sa Tandag. Ang rason, puno na daw ang pasilidad. Ang LGU mihangyo og pagsabot sa katawhan. Hinoon giandam na ang isolation facility sa Agustin Norte Elementary School aron makaakomodar og dugang COVID-19 patients kadunay mild symptoms. Temporaryo usab gipasiradaan ang tanang beach resorts, falls, mga suba, bilyaran ug computer shops diin dagsa ang mga taong posibleng magtapok-tapok ug di matuman ang social distancing. Samtang sirado sab ang Luha Public Market sugod September 25, 10 a.m. hangtod October 9, 11:59 p.m. Ginasulayan sa GMA Regional TV1 Mindanao ang pagkuha sa bahin sa LGU sa Tandag kalabot sa mga polisiya apan wala pa kini mitubag. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.